Hindunggan mo ba si Kristo na nagtawag sa karnero? O biyang pinapangita ang mga nagkakawala? Dadaan na ang mga karnero nawala. Dadaan na sa atubanganiyan. Sa kaming awa na tuaw, ang Ginoo nga giuhaw. Pagpangit ka sa sugihan nga iyang ipakamatyan. Dadaan na ang mga karnero nawala. Dadaan na sa atubanganiyan. Dadaan na ang mga karnero nawala. Dadaan na sa atubanganiyan. Tabang sa tanan nga nalisdan sa